Headlines. Uluhan sa itong balita impeachment trial kang Vice Presidente Sara Duterte sa Senado di Buylo na karong hapon. Senador Cheese Escudero nahukman isip presiding officer. 6,000 ka mga pulis gipakatab sa Philippine National Police aron magbantay sa seguridad sa palibot sa Senado. Subay sa pagbukas sa impeachment trial. Samtang ikaduhang adlaw sa Oplan Tabang sa DYHP ug IFM nagmalampuson sa 62 ka immediate families nga namatyan na kadawat og tag 10,000 pesos. Samtang relief distribution sa bukiran sa Jensen gatusan usab ka pamilya ang nakadawat og tabang. Samtang sa lokal, Cebu City Mayor Nestor Archival mitudlo na sa iyang mga kauban nga nagpapili kuna nangapilde sa miaging eleksyon og nagkariyang mga posisyon sa kagamhanan sa dakbayan. Mo kadto ang headline. Headlines. Sa maigsoong Cayetano og may barog nga mas maayong sundon ang konstitusyon, diin ang mahimo nga Senate President mao ang seguridad palibot sa Senado.
Subay kini sa naimong pagbukas sa impeachment trial kang Vice Presidente Sara Duterte. Din matod sa tigpamaba ni ini nga si Police Colonel Alan Reyco, kompleto og hanay na ang ilang komprehensibong security plan karong semana aron masiguro ang kahapsay o kaluwasan sa palibot sa Senado. Matod niko padayon usab ang ilang intelligence monitoring batok sa bisan unsang hulga. Diin nipahigayon na sab sila og final coordinating conference ang tanang unit sa kapulisan alang sa katapusang preparasyon sa seguridad. RMN, radyo mo, nationwide. Samtang sa laing bahin mga kasama gimug-atan ni Davao City Representative ug igsuon ni Vice Presidente Sara Duterte nga si Paulo Duterte nga gikinahanglang mapagawas ang kabatuoran sa nagpadaing impeachment trial. Iyang gidugang kinahanglang hatagan og pagtagad ang mga motibo sa pagpasaka og kaso batok sa igsuon ng Vice Presidente Sara Duterte at ubangan sa impeachment court sa Senado ug dili angay kining baliwalaon sa publiko. Ang impeachment o kuna articles of impeachment nagakusar kini sa Vice Presidenta sa culpable violation sa Constitution, graft and corruption, betrayal of public trust, bribery ug uban pang dagkong krimen base sa giingong sistematikong sayop nga paggamit usab or pagpangawat o gidili nga regular nga pagliquidate sa confidential nga pondo nga mokabat sa 500 milyones ka pesos nga giingong gipagawa sa Office of the Vice President o ingon man ang 112.5 million nga gipagawa sa Department of Education atol sa iyang paglingkod isip hepe sa edukasyon. Lakip na ni ini ang giingong pagtigup og wa matino nga bahandi nga klaro nga giingong di katimbang sa iyang legal nga kita og kita usab atol sa iyang paglingkod isip usa ka opisyal sa publiko. Lakip na ni ini ang giingong kapakyasan sa hingpit og matinud-anon nga pagbutyag sa tanan niyang mga kabtangan or iyang statements of asset, liabilities ug net worth niya ng mga kasama. Naglakip ni ini alang sa tuig 2022, 2023 ug 2024. Lakip sab ni ini ang giingong kapakyasan sa pagbaligya og hinuon tinuyo nga pagpadayon sa tanan niyang mga interes sa negosyo atol sa iyang paglingkod isip Vice Presidente sa tuig 2022, 2023, 2024 hangtod na sa 2025. Ingon man ang paghatag og mga regalo o bayad nga kwarta ngadto sa mga opisyal sa DepEd aron lang kini maaghat sa paglapas ug paglikay sa balaod sa pagpamalit og uban pang mga kalabutan sa Department of Education. Kaya lakip sa niini mga kasama ang giingong hulga niini ngadto kang Presidente Ferdinand Marcos Jr. o First Lady Liza Marcos. Lakip na niini ang kanhi speaker sa balay-balaoranan, late Representative Martin Romualdez. Pinaagi kini sa paghimo og grabing mga hulga matud pa. Ug mga adlaw mga kasama, magpadayon ang impeachment trial diha sa Senado. Balikon na to alas 2 ni sa hapon. Paminaw gihapon ni ninyo mga kasama diri sa DYHP RMN Cebu. Ingon man sa atong official Facebook page, DYHP RMN Cebu, all capital letters mga kasama. Ingon man sa Facebook page ni kasama Attorney Rufil Fernandez Banyok mga kasama. Kadtong na ay legit nga verified check mark mga kasama mo inyong lantawon. Doon na lagi ni daghan kayong mga Facebook pages nga gihimo ubos sa pangani kasama Attorney Rufil. O alang sa mga legit nga Facebook pages, akong balikon Attorney Rufil Fernandez Banyo, kakatong na ay checkmark, verified nga account. O sa ato asab nga Facebook sa national mobalhin kita sa laing update usab
Sa nagpadayong Oplan Tabang didto sa General Santos, balhinta gikan sa Luzon nga balita mga kasama, balhinta didto sa Mindanao. Balik sa itong mga balita mga kasama, tabuk una ta didto sa Mindanao area. Mga itagdugang update sa ikaduhang adlaw sa Oplan Tabang sa DWHP ug IFM nagmalampuson. Sa 62 ka immediate families nga namatyan nakadawat kini og tag 10,000 pesos. Samtang relief distribution sa bukiran sa Jensen Gatusan sab ka pamilya ang nakadawat og tabang. Alang sa dugang update gikan ni Rajuman Aida Tampos. Maayong hapon. YHP Tatak RMN Report. Mayong hapon, Rajiman RV og sa ato mga suki Tigawinaw. Yes, diri na katakaron sa General Santos City para sa ikaduha nato na stop din na afternoon session sa duha ka mga barangay nga mao yung target sa atong relief operations DWH Oplan Tabang and IFM Rajiman RV diri sa mga bukirang barangay sa General Santos City. Humanta kaganina dito sa Barangay Sinawal o sa sitio Pau-Pau o karon mobiling ta paingon sa Barangay San Jose sa sitio Datag Selban para iapod ding 150 ka mga goods, groceries o bugas alang sa mga targeted beneficiaries nato. Kasamang RV kini maoy na gipili nato base usab sa ocular inspection sa atong sister station sa DXMD Arman Jensen o sa IFM Jensen. Gumikan kay lisod karon abton, lisod na tultulon kini mao mga area gumikan sa kalayo kasamang RV o gamay maingon na to na ma-isolate sila sa mga tabang na mga madawat. Gumikan kay layo-layo man gud ni mga area sila sa kabukid kasi ng RV no ang ato ang bayan ang atong gilakas aron maabuta ni mga area sa mga RV. So karon taon ipahagayon na nato ang pag-distribute alang sa 150 ka mga families o ingon man kaganinang nga buntag radyo mga RV nagipag-recap lang pod mababot sa 62 ka mga pamilya or mga immediate relatives sa ato nahatagan og 10,000 pesos gikan sa mga listeners and viewers sa DYH ug IFM o kada nagsuma total ug kapin sa 650 pesos sa mga RV na tabang nga nato sa mga pamilya sa mga namatian kaganina bunagi usa ka pamilya kasi mga RV na upat ka mga sakop ang namatay sa nakadawat sa 40,000 pesos ug naay lain nga pamilya nga taga Glan Sarangani province nga tulo ka mga sakop sa pamilya ang namatay ug nahatagan sa 30,000 pesos ang mga beneficiaries ganina kasi mga RV sagol tuno nga gikan sa Sarangani province ug gikan sa General Santos City aron nahatagan gid nato ug maong tabang sa mga RV. So far ikaduha ka adlaw na Oplan Tabang sa DYH ug IFM all systems go malampuson ka sa mga RV ug ingon fulfilling ang atong mission diri sa Mindanao ug ato yung napaabot sa mga tabang nga gikan sa mga listeners ug viewers sa DYH ug IFM diri sa General Santos City ug sa Sarangani province. Kasamang Aida, kumusta man sad ang nahimong reaksyon sa ato ang mga kaubanan diha nga nabiktima gyud sa linog nga gikan sa Cebu, gikan straight gyud dinhi sa Cebu ang ilahang tabang? So sa mga RV emotional kung sa kalipay o bisan pa man tuod no maingon nato nga wa pa sila gyud mahingpit nga madawat ang hitabo sa ilahang mahal sa kinabuhi nga namatay apan ang soft nga naay naghuna-huna para nila, naay nakiramay, naay nakisama sa ilahang pagbangutan o sa ilang kalisdadan karon dako kay butang, dako kay bili para nila. Mao gani nga gihangop nila nga all the way from Cebu ang RMN DYHP o ang IFM Cebu uban ang mga tabang sa atong ubay-ubay gid ng mga listeners local and abroad nalipay sila sa tabang atong gipaabot na personal gid mismo nga gihatod nato si tamang nanawagan sa DYH ug IFM ug ato mga personalities pod mo ihatod mismo diri sa lugar nga labihan nga naapektuhan sa linog sa mga RV. Kasamang Aida, pila pa man ka bukid inyong tungasunon karon nga hapon naman paingon naman gabi layo naman din kasi mga RV wala din nakita gali diring kuan basta layo na gigay yung mura. Pero
pila na gyud ka bukid. Muna giingon nga gikan gyud sa diris patag paingon gyud mo sa kabukiran. Mao gyud. Oo, so hopefully hapsay gyapon aton distribution or makanaog dayon ni kay medyo landslide pon area ato nahimutangan kasi mga RV no o niya ayuta diri nga na kaning bungtod nga naa diri kaning bukid kanang gali mo bus dili dili sa ingon nga sulod kanang magtagak-tagak sa liso kanang dili sa uga kanang kairog-irog. So mo may klase sa yuta diri sa kaning barangay San Jose kasi mga RV. Ang agianan ka sa mga Aida kay naaman to'y mga nangaputol. Dahil mga rough roads kasi mga RV pero kanina itong gisubayan dito sa barangay San Jose, maayo ra og mga karsada. So sago lang pero generally maayo ra ang karsada dili gawas lang sa mga bungtod or mga bukid nga nasinapi ang mga landslides. So patidhog na mi paingon sa barangay San Jose kasi mga RV unya balik ko rong taon-taon mo hatag updates pinagisan sa ato ang Facebook live o ingon man sa atong DYHP Digital para sa ato ang pagpadayon samtang paingon ang kagabihan kasi mga RV libiya ka gari ng kada alas 4 karon lapas 12 oras na atong operation apan ingon ana ang tinuod nga serviso publiko sa DYHP ug IFM. Daghan kaayong salamat Radyoman Aida. Salamat kay kasi mga RV update lang mi alang sa dugang pa nato nga masalihukan karong hapuna o sa ato mga listeners diha sa DYHP News Update sa DYHP sa Bunganan live gikan diri sa General Santos City. Radio Man Aida Tampos, Tatak Arimen. MN, radyo mo, nationwide. Daghang salamat kayo sa itong mga kaubanan sa IFM, ingon man sa DYHP RMN Cebu Pinanguluhan usab sa itong station manager kasama Attorney Rufil Fernandez Banyok o gato ang news director kasama ang Aida Tampos. Ikan pa dito sila sa diri sa patag mga kasama. Nya ni tabok ni agi gid og dagat. Nya ni agi na sad karon tuanas kabukiran mga kasama. So ang DYHP wa ni siya maghunong lang diri sa mama. Itabok gyud. Nya ni saka pag gyud bukid mga kasama. Dala-dala ang ato ang mga donasyon nga natigom diri sa DYHP RMN Cebu ingon man sa IFM pinaagi sad sa inyong tabang mga kasama. Personal gyud gigihatod sa kaubanan nato sa DYHP ug IFM ang mga tabang nga inyong gihatag dinhi. Aron nga mapadangat gyud ngadto sa hingtungdan ug sa labing nagkinahanglan. Labi na kadtong wa pa maabot sa mga tabang sa gobyerno man o sa pribadong sektor. Kadto ang atong giuna mga kasama. Kaya nahibaw naman taan ning panahon sa linog na sinati naman ni nato dinhi sa Sugbo. Doon na gyoy mga areas mga kasama nga di maabot. Kumikan sa siguro kalisod sad sa agianan o baka logistics o baka wa ta kaybaw nahurot na basad kaha ang ilang panghatag. Wa patay kaybaw ana. Pero kita sa DYHP RMN Cebu ingon man sa to ang sister station mga kasama nangunay paglabang ngadto sa Jensen aron nga idunol gyud mismo ngadto sa mga nagkinahanglan og tabang. Unya pasalamat ta sa tanan nga mga listeners nato sa DYHP RMN Cebu. Daghan kaayong salamat mga kasama. Sa inyuhang padayon nga suporta ug pagmahal dili lang kanamo apan ngadto sad sa ato ang mga kaigsuunan. Daghan na kaayog mga di maayong balita karong mahigayon na mga kasama pero usa ka maayong balita karon nga napaabot nato ang ato ang tabang ngadto sa tumakaubanan didto sa Jensen. Ang mga kaubanan nato sa Mindanao area mga kasama ingon man sa Luzon area kung dunay mga
Kini nga mga kahigayunan mga kasama, dili gyud ni siya ang padayon nga maayong panahon sa ato ang mga kaubanan didto nga ni biyahe ingon man sa ilahang pagpauli. Mahimong hapsay sa ilang pagbiyahe ingon man na sa pagbiyahe na sad paingon dinhi sa Sugbo. Pero pila pa ni sila kaadlaw nga tumakasama kay perti pa intaw ng layo ang tabukanan. Oh, moadto pa gitaw ni sila sa laing mga local government units o mga lungsod ug syudad aron nga ihatod ang inyong tabang nga gihatag. Daghan kaayong salamat mga kasama. Walay puas among pagpasalamat tungod sa inyong paghigugma. Balik ta dinhi sa balita sa Dakbayan sa Sugbo nga kasama, Cebu City Mayor Nestor Archival mutudlo na sa iyang mga kauban nga nangapildi sa miaging eleksyon ug nagkadaiyang maposisyon sa kagamhanan sa Dakbayan. Kasama mo sa balita, Radyoman Eli Bulonos. DYHP Tatak RMN Report. Kining maong balita hatod nato sa EXL Makabuhay Plus Coffee Mix 17 in 1. Itudlo na ni Cebu City Mayor Nestor Archival ang nagkadaiyang mga posisyon ang iyang mga kauban nga nakapildi sa miaging eleksyon. Kini tungod nga napupus na ang usa ka tuig nga pani ini paghupot o katunanan sa kagamhanan. Lakip sa tudlo ni Archival mao silang kanhi Konsyal Pab Cabarubias, kanhi Konsyal June Gabuya, Rocky Alcoseba ug uban pa. Kasagaran hinuninig ingon sa mayor nga kuhaon niya mga consultants samtang ang uban pangitaan pagpwesto nga haom sa ilang kasinatian. Kaning uban consultant ni sila like si Bob sa DPS, si Rocky Alcoseba sa sports, I think si Gabuya kung ganahan siya sa senior citizens niya, kaning kumbang sa ilang mga expertise at itang tanaw niya. Si Mayor Nestor Archival maabot sa 12 ka mga kauban sa mayor ubos sa Bando Osmeña Pundo Kasuagan kung BOPK nakapildi sa maging eleksyon. Naglakip din ang Mary Andero Santos ug Bebot Abellanosa nga mga kandidato ni ini pagkakongresista. Mga kasama, nakatilaw na ba mo og kape nga dunay native purple corn? Kung wa pa, i-try na ang EXL Makabuhay Plus Coffee Mix 17 in 1. Adto na kini antioxidant properties nga makalikay sa paggahay sa agianan sa dugo ngadto sa kidney nga posibleng moresulta usab sa diabetes. Gawas sa native purple corn, duda sa kini arabica, spirulina, ginseng, ginger, turmeric, ganoderma, mangosteen, malunggay, canela, bayabas o rose hip. Puno usab sa vitamins, minerals, protein ug fiber nga maghatag og hinlo nga digestive system. Vegan o gluten-free pagyud. Kape na gamit ang EXL Makabuhay Plus Coffee Mix 17 in 1. Mapalit sa mga butika sa inyong lugar o ma-order sa Facebook, TikTok, Instagram, Shopee o Lazada. Kasama mo sa Cebu City Hall. Kini ang inyong radyoman, Eli Balanos, DYHP Tatak RMN. RMN Radyo mo Nationwide. Daghang salamat, Radyoman Eli Bulonos. Balik ta sa lokal nga balita mga kasama gisaulog kaninang buntag sa syudad sa Mandaue ang Nutrition Month pinaagi sa usa ka programa sa City Hall grounds. Gipasigdahan ni ini nga ang maayong nutrisyon dili lamang responsibilidad sa gobyerno kundi usa ka hiniusang paningkamot nga magsugod sulod sa panimalay adto na sa lain-laing sektor sa syudad. Ang mga mitambong sa programa kaganina nga gikan sa nagkalain-laing barangay gipanghatagan sa buog vitamins ug gatas. Lakip na ni ini ang mga mabdus ug mainahan nga nagpasuso. Aduna usay gipahigayon nga agri-fair sa nagkadaiyang lokal nga produkto ug aduna sab one-stop health services. RMN Radyo mo Nationwide. Balik ta sa itong mga balita mga kasama. Ani ay school shooting threat sa Olango Island. Naghatag kini og kabalaka sa mga ginikanan. Kasama mo sa balita, Gabriel Masani, UV Communication Intern. DYHP Tatak RMN Report.
Report. Nakahatag og dakong kabalaka sa mga ginikanan ug mga residente sa isla sa Ulango sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang usa ka giingong hulga sa pagpamusil nga gipost diha sa social media nga giingong nag-target sa Nemeseo Epifania Taneo Memorial High School kun NETMHS sa Barangay Tingo sa maong syudad. Nasayran nga ang maong post sa usa ka user karong adlaw nga migamit sa ngalang Leonardo Enoch nga naghisgot sa baguhay pa lang nga pinusilay sa usa ka tungaan sa Tacloban City. Samtang nagpakita sab kini og kasuko tungod sa giingong bullying nga nasinati sa iyang igsuon. Tungod niini, nanawag ang mga ginikanan sa mga otoridad nga aksyonan dayon ang maong hulga aron masiguro ang kaluwasan sa mga estudyante ug mga kawani sa eskwelahan. Mato ni Tingo Barangay Captain Audi Flores, niresponde na ang kapulisan sa maong lugar ug nagpadayon ang verify sa impormasyon samtang giimbestigahan pa ang insidente. Dili hunungon ang klase apan magpadayon ang pagbantay sa mga pulis ug mga barangay tanod aron masiguro ang kaluwasan sa eskwelahan. Kasama mo sa balita, Gabriel Masan, DYHP Tatak, RMN. RMN. Radyo mo nationwide. Daghang salamat, Gabriel Masan, atong UV Communication Intern. Sa laing balita mga kasama, face-to-face classes sa San Jose National High School, mibalik na. Ang DepEd mipasalig kini sa kaluwasan sa mga tinunan. Kasama mo sa balita, Franz Aberilla, atong UP Cebu Communication Intern. DYHP Tatak RMN Report. Ibalik na ang face-to-face classes karong adlaw Hulyo 6 sa San Jose National High School sa Tacloban City. Pipila ka semana human sa pagpamusil nga mipatay og tulo ka estudyante ug nakaangol sa laing 20. Aron mapaligon ang seguridad, gipaubos sa inspeksyon ang tanang mosulod sa tungaan pinaagi sa paggamit og metal detector ug uban pang mga security measures. Subay niini gidungagan sab ang mga security guards samtang nagpatigayon og regular nga pagpatolya ang kapulisan sulod og gawas sa eskwelahan. Midungag sab ang administrasyon og 16 kabagong CCTV cameras aron mas mahatagan og insaktong seguridad. Matod pa ni Nilo Eder, DepEd Tacloban Information Officer, among pagbalik sa face-to-face classes kabahin sa psychological recovery sa mga tinunan. Gipasalig sa DepEd nga magpadayon ang hugot nga pagpatuman sa seguridad sa tungaan aron pagpanalipod sa bisan unsang matang sa hulga. Kasama mo sa balita, Franz Aberilla, UP Cebu Communication Intern, Tatak, RMN. RMN. Radyo mo nationwide. Daghang salamat, Franz Aberilla, atong UPCom Intern. Samtang sa laing bahin mga kasama, babay patay human gidunggab sa iyang live-in partner sa Toledo City. Kasama mo sa balita, UVCom Intern Giselle Pagal. DYHP Tatak RMN Report. Patay ang usa ka 33 anyos nga babae human kini gidunggab sa iyang kapuyo sa sitio Dapdap Barangay Dumlug, Toledo City niadtong Sabado, Hulyo 4. Giila ang biktima nga si alias Anan samtang ang suspetsado mao ang iyang 40 anyos nga live-in partner nga giila sa alias nga Cyril. Nasamdam sab ang 63 anyos nga amahan sa biktima nga giilang si alias Pedro human kini misulay og tabang sa biktima. Base sa investigasyon sa Toledo City Police Station, gituohang nakainom ang suspetsado og nasuko tungod sa selos. Gituohang misulod ang suspetsado sa balay pinaagi sa paguba sa steel grating sa kusina ug giatake ang biktima hinungdan nga gidala dayon kini sa Toledo City Hospital apan gideklarar nga dead on arrival. Subay niini gilusa dayon sa kapulisan ng hot pursuit operation nga misangpot sa pagdakop sa suspetsado sa barangay Kambangog, Toledo City niadtong Domingo, Hulyo 5. Nagatubang kini og kasong murder ug physical injuries. Kasama mo sa balita, Giselle Pagal, UVCom Intern, DYHP Tatak, RMN. RMN. Radyo mo nationwide. Daghang salamat, Giselle Pagal, ato ang UVCom Intern. DYHP Showbiz ngayon. Alang sa ato ang showbiz mga kasama, Vice Ganda, ngadto sa UP graduates gingong gamita ang tingog alang sa kamatuoran. Ania si Angel Rosana atong UVCom Intern alang sa showbiz balita.
Showbiz. Giawab sa aktor o veteranong host nga si Vice Ganda ang mga bag-ong graduate sa University of the Philippines Diliman College of Media and Communication nga gamito ng ilang tingog sa pagpanalipod sa kamatauran ug pagpakibatok sa sayop nga impormasyon, korupsyon ug inustisya. Gihatag ni Vice Ganda ang maong mensahe atol sa recognition rise sa class of 2026 diin iyang gihimug-atan ang dakong responsibilidad sa mga media graduates sa paghatag og gusto ug matinud-anong impormasyon sa publiko. Matud niya ang edukasyon ug impluwensya nga ilang nadawat kinahanglan gamiton aron mahimong kabahin sa positibong kausaban sa katilingban. Nang hinaot si Vice Ganda sa mga bag-ong graduates nga magpabiling matinud-anon sa ilang tahas isip magsisibya sa kamatuoran ug hustisya. Kasama mo sa balitang showbiz, Angel Rosiana, UV Communication Intern, DYHP, Tatak RMN. Daghang salamat kasama nga Angel Rosiana atong UVCom Inter. TYHP. Showbiz. Ngayon. TYHP. Una sa lahat. Weather update. Sa dili pa kita mo sa unahan mga kasama ato nang i-check ang ato ang weather update. Kauban nato sa Pag-asa Mactan, Evertinio, maayong hapon. Yes, mayong hapon, ma'am. Mayong hapon sa atong tanang tigpaminaw. Kini ang pinaka-latest na weather update para karong mga orasa. Ang easterly, so ang init na hangin, ang padayon nakaapektar sa may eastern section sa central ug northern Luzon. Samtang ang nabiling bahin sa nasod padayon gyapong makasinati sa mayong tempo sa panahon, aduna lamay lumalabay na mga patak-patak na pag-uwan, panugdog kong kila tungod kana sa mga localized thunderstorms. Samtang ang atong ginomonitor na bagyo gawa sa Philippine Area of Responsibility kaganihang alas 3 sa hapon walay kining nasipyatan sa 2,120 kilometers silangan sa southeastern Luzon. Kini si Bavi, iyang international name na Bavi, aduna gyapoy kapusgon sa super typhoon category o base sa atong latest na tropical cyclone advisory, posible kining mosulod sa Philippine Area of Responsibility pag-abot sa ugma sa gabii or sa kadlawon sa Miyerkules. Sa oras na makasulod kini sa Philippine Area of Responsibility, ato na kini siyang tawgon og Inday, ang atong ikasyam na bagyo na nisulod or napurma sulod sa Philippine Area of Responsibility karong tuiga. Si Bavi or si padulong na Inday, iyang tahakon gihapon ang direksyon na kasadpan ngadto sa amihan kasadpan ug magtikaduol kini sa dinhi sa may Batanes Islands lahos ku duol sa Taiwan na country. Sa bagaron, wala kitay nakita or ubos ang tsansa na naa kini direct landfall labi na dinhi sa may northern Luzon ug para kanato dinhi sa Visayas walay tsansa na mo landfall siya dinhi sa bisan asang bahin sa Visayas apan makasinati gihapunta sa madagumong kalangitan inubanan sa mga kalat-kalat na pagwan panugdog ug kilat iben ang pag-abot dinhi sa Miyerkules hangtod sa Sabado tungod kana sa paghuros sa hanging habagat or ang enhanced southeast monsoon dahil sa pagbitad ni Bavi or ni Inday sa oras na makasulod kini sa PAR. Sa pagkaron, ang Tibok Visayas makasinati gihapon sa hinay ngadto sa kasarangan na paguro sa hangin na nagagikan sa northeast hangtod sa northwest. Di na ngatong kadagatan aduna puy hinay ngadto sa kasarangan ang mga pagbalod. Wala kitay nakataas na gale warning signal sa bisan asang bahin sa atong mga kadagatan dinhi sa Visayas. Para sa atong temperatura sa tibok probinsya sa Sugbo sa 26 hangtod 32 degrees Celsius ang masinati sa mosunod na 24 oras samtang ang atong dagat buhunas karong alas 9:09 sa gabi ug mo taob pod unyang alas 3:33 sa kadlawon. Philippine Standard Time ana nakita sa 6 PM ug sa 6:10 mo south ang atong haring adlaw ug makita nato balik ugma sa alas 5:28 sa kabuntagon. Ug kanang latest gikan dinhi sa DOST Pag-asa Visayas kini si Everjan Tenyo nagpahinumdum na sa pabago-bagong panahon adunay pag-asa sa saktong impormasyon. Daghang salamat ug maayong hapon. Daghang salamat Sir Everjan Tinio gikan sa Pag-asa Mactan. TYHP. Una sa lahat. Weather update.
Kaayong salamat. Daghan usab salamat sa atong mga kaubanan sa IFM ug RMN Jensen. Sa nagpadayon nato nga Oplan Tabang didto sa General Santos City mga kasama. Sa mosunod nga mga adlaw na magpadayon gihapon ni sila sa pag-apud-apud sa mga hinabang nga inyong gihatag kanamo dinhi. Inyong gientregar og inyong gisalig dinhi kanamo mga kasama nga moabot gyud ngadto sa hingtungdang mga biktima. Bano mga kasama na pupos naman ang atong oras. Daghan kaayong salamat mga kasama. Sangan sa kinatibukang puwersa sa DYHP RMN Cebu. Kauban ako diri si kasamang Jerome Yap, kasamang Gerald Albios, ingon man sa transmitter site, kasamang Robel Boyser. Kini yung ubos nga alagad sa nga ni Rajman na Aida Tampos, ingon man sa nga ni Rajman Benji Tanghian. Kini yung ubos nga alagad Rajman RV Veloso. Dagang salamat mga kasama, stay safe and God bless you. Oras alas 6:03.